Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 35 ngadto sa 38. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti ug dagkuti ang inyong mga suga, sama sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Sa dihang moabot og manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuro niya sila sa kananan ug silbihan, ug bulahan sila kun makaplagan niya nga andam bisan kun moabot siya sa tungang gabii o kaadlaw na." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.